Gikumpirma sa Davao de Oro Police Provincial Office nga misaka na sa duha ang namatay sa disgrasya sa Mabini, Davao de Oro ato sa adlaw sa Pasko. Sa pakighinabi sa GMA Superradyo Davao kang Police Captain Jusibel Abelion, tigpamaba sa Davao de Oro PPO, nga pasado alas 2 sa hapon kagahapon, namatay ang usa ka 10 anyos nga bata. Una nang namatay ang usa ka babae nga dead on arrival sa ospital tungod sa hitabo. Kainumduman nga pasado alas 7 sa buntag adlaw sa Pasko, nabangga sa Center Island sa National Highway sa Barangay Tagnanan sa Mabini, Davao de Oro, ang usa ka pick-up truck nga sakay ang 15 ka tawo kung asa 14 niini ang pasahero ug ang driver sa pick-up. Sa kasamtangan, kritikal ug ana sa intensive care unit sa Davao Regional Medical Center sa Tagum City ang tulo ka mga pasyente. Duha kanila gipailawom sa surgery lakip ang driver nga naila nga usa ka aktibong miyembro sa Philippine Army. Paingon lang unta nga mag-outing sa Governor Generoso Davao Oriental ang maong mga biktima.